and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Patay ng imong asawa rinan. Usay kalimti na siya. Dakong buhi akong asawa. Mga gusto ko magawas pagdalinin sa ospital. Ano mo tabang ko sa mga pulis pagpangita kang Junis. Dili ko mahunong hangtod mabawi ko si Junis. Kay siya ang tinuod kong gimahal ug gihigugma. Nakapati ka ba, Christy? Si Junis ang akong gimahal ug dili ikaw. Busang niyo unta ka. Ayaw na pakita na ko, Christy. Kay mo samot lang ang masakitan ka. Dili na ko makigbalik nimo. Wala ko'y kagawa sa magkagrelasyon paglaing babae. Kay minyo na ko. Sige. Di na lang una ka pugson nga mamalik ka og puyo sa tong bahay. Pero palihog lang. Ayaw pa mo katong sulti. Katingalig mabugat ka. Basta kanila ikasulti ko rinan. May kagawasan ka na sa pagpangita og laing babae tungod kay biyudo ka na. Patay ng imong asawa. Busa panahon na nga ibalik mo ang imong pagmahal ug pagikugman ako. Ako ka lang rinan, kapatid ka ba? Ako ka lang. Kana ang ipaniguro ko. Oy, dako gayud og gugman mo maong babae dudong rinan. Ug nalipay gayud kaayo siyang wala magbalik ang imong asawa. Buhi pa si Junis. Busa kinala makuha ko siya pagpalik. Gikan sa mga taong kriminal nga midakit kaniya. Christy, iha. Paminaw na ako. Way gusto nimo ang maong lalaki. Busa ayaw ipamugos ang imong kaugalingon ngadto kaniya. Nakagusto siya na ko, Dad. Kana ang napaniguro ko. Dili lang niya madawat nga dili ko magkahatag og anak. Christy in town. Kaluya ang imong kaugalingon. Ayaw palabi ang pagkauwaw sa atong pamilya. Kuhaon kagit pagbalik si Renan, Daddy. Karon nga patay na ang iyang asawa. Dili ko gusto maadto pa siya sa lain. Ako lang siya, Dad. Ayaw pagsulti nga patay na ang iyang asawa. Kayo ay patay nga nakita. Way lawas nga napalgan sa ang mga pulis. Mga taong kriminal o uhaw sa unod sa usa ka babae ang midagit kang Junis. Ug siguradong kilugos na kini. Ug pagkauman ilang kilubong. Busa wanay patay pangalawas nga makita. Oh, Patay ng asawa ni Renan, Daddy. Patay na siya. unsa man gyud kahay buhaton ko. Aron malimtan ni Christy ang maong lalaki. Dili maayo nga makigbalik siya sa maong tao. Kay siguro ko, biyaan lang gihapon siya niini. Busa mangita kog paake, nga dili na gyud sila magkabalik pa. Taon-taon na ko din hindi pita. Una ka ko masayod ko doon sa narong adlaw. Unsa magkakahay buhaton ko aron buhian ako ining tao nga kriminal nga mitihak na ako. Paluto na ko sa itong pamahaw. Ngayon na ta. Tuan na sab. Hilak na sab. Kadugay sa mahurot anang luha ni mo eh. Kana, mga na ta. Gigisa na ko ang duha ka sardinas. Huwag nagmantika sa gugbuwad. Una lang dito kaon. Dili ko magigdungan ni mo. Magdungan na kita. Sige na. Dili lagi ko magigdungan ni mo. Kay maglagot ko magtanaw ng naong mo. Uy,
Ngano ko tao maglagot man ka nga magtanaw nako. Nga kagwapo nako. Mas gwapo pong gani ko sa imong bana. Asa ka gwapo? Kalayo ra nimo sa akong pana, ah. Wa ka ra sa kumingking sa iyang kagwapo. Sugton ka na po siya kung dili pa siya gwapo. Gawas na gwapo, buotan pa yun ang akong pana. Ako de. Buutan mo sago. Buotan? Asa ka buotan? Asa kung kuha ang kabuotan nimo? Nga usa ka man ka kriminal. Di na ta maglalis pa na. Kinibaw ko. Nga di kagyod palupig. Sige na mga una ta. Nagpaabot na to ang grasya. Gabaan ba ka? Gipahuwat nimo ang grasya. Una na lagi dito og kaon kay dili ko makigdungan nimo. Bungol ka bang sultihan? O nahala, di ka man kamukaon. Sige. Di sag kumukaon. Unya na kumukaon ka na. Di ko gusto nga ikaw lang usa ang mamatay sa gutom. Abi pa lang, naniguro lang guga ako. Sige. Kitang duha ang magpakamatay sa gutom. Uy! Pagkalagot yung kay kada. Sige, magsuka dito. Mukaon na lang ko. Umanalig og sukad, bugo ka mang sultihan, oy. Ayaw lang ko nung singkahe. Huwag mong gani magkasingka na ako kung bana ikaw pa. Shhh! Kadagan ni tabi, oy. Tanan na yun, gigigutom na ko. Diniday ka tong Kriste. Opa. O gusto niya nga inigawas ako din sa ospital. Mabalik kong istar sa bayang iyong gipalit. Nagkaniya mong gipuyan. Rinan, anak. Nakita ko nga dako yun gusto nimo kanang Kriste. Kung pananglit simba ko, kundi na yun mabalik pa si Jones, mas may pag makibalik ka na lang ni Kriste. Ug siya na lang ang atagi sa tanan mong atensyon. Pa, Paulo! Pa, kalain ka di mo manulti. Mura ka mahinong nag-ampo nga, di na mabalik ang akong asawa. Nasayop kas gituhuan mo. Tanan na to dinhi, nag-ampo yun nga, mabalik si Jones. Mabalik siya. Ang gingon ko nga, kung pananglit lang ba, nga di na yun siya mabalik pa. Si Christy na lang ang baliki. Ayaw na lang pangita pa og laing babae. Kamagkahatag ni mo og anak. Gibuwagan ko na siya pa. Dili na mahimong balikan ko pa siya. Ugwa ko pag-una nga mangita og lain. Kaya dako pang buhi si Jones. Buhi pa ako asawa pa. Busa, inigawas ko din sa ospital. Mubalik ko sa dapit. Di na mamasugati ang mga kriminal. Ako'y mangunay pagpangita sa kong asawa. Ako, Pa Paulo. Wa kuno gihapoy nahimo ang mga pulis sa ilang pagsuhid sa posibleng dapit nga gidad-an sa mga kriminal sa atong anak Manuel. Apan misaad sila. Di sila mahunong hantod nga makita nila nga atong anak. Ug madakpan pagbalik ang mga kriminal. Busa mag-ampon lang kita korason. Na mabalik pa si Jones. Kung di gyud ta magpakawa sa paglaom. Kaluoy ni Junis. Unsa na kay gibuhat ron sa mga kriminal sa atong anak. Musimana nakapensukad sa iyang pagkawa ug nabalaka na kay ko sa iyang kahimtang Manuel. Gimingaw na ko sa atong anak. Gimingaw na ko kang Junis. Day, Laura. Mao ka na, day. Kung dili gid mabalik pa si Junis, mas maayo pa og dili ka na lang sa makigbalik pa kang Rinan. Kay mo abot ra gihapon ang adlaw nga masakitan ka na sab. Wa na siya gugma nimo tungod sa imong apan. No. No. Dili ko mahimong kalimtan si Rinan, Day, Laura. Siya lang ang tanan-alang nako. Og nasayod ko nga kami gyud ang gitagana sa Dios alang sa usa-usa. Kining nahitabo ron siyang asawa.
Nagpaila lang na nga nangita gid og paagi ang kahigayunan nga magkabalik mi. Kay kami gyud sirinan ang gitagana sa Dios alang sa usag-usa. Kami gyud ay Kristi. Ay, ako pa ni Dudong Rinan, Sir Paulo. Mauiyang buhaton ang gitambag nimo. Oh, kana lagi ko, dili na gid magkabalik pa si Diogenes. Pero kung magkabalik, mag-uli gayon sila, kay barog usawa magud sila. Ay di nalagay yun kuno siya makigbalik pa ni Kristi. Bisag dili pa mabalik si Jones. Ay, nakasulti lamang tingali siya, anak Sir Paulo. Kay dako pa magud ang posibilidad nga mabalik pa si Diogenes. Apan, Sir Paulo, kung simba ko labangon o pito kalawon, nga dili na mabalik si Diogenes, ay makipaulik tingali siya ni Kristi, ay, di sila gud ang tunay nga uyab sa una. Pero dili ta magampo ana, Petra. Dili ta magampo ana. Ang Ang atong iampo nga dakong buhi si Jones ug mabalik siya. uli ay mo. Aron sa ingon, dili na mag-uol si Renan. Ug dili na sa mag-uol pa ang mga ginikana ni Jones. Padi ka pa mukaon. Pero daggan kay kag nahurot. Magpuot man ka. Gutom man ko be. Gutom ka man ay. Anong dugay-dugay ka magkaon. Kay dili man ko gusto nga makigtungan nimo og kaon. Kay maglagot man ko magtanaw nimo. Ay, kabala ka. Hapit ka na di makakita sa kunaw. Kundi na unya init ang mga pulis nga nangita na mong pugante. Buhian ta na ka. Mao ginagipaabot ko nga puhaton mo. Kay gimingaw na kayo ko. Gimingaw na kayo ko sa akong mga ginikanan. Og labaw sa tanan. Gusto kong masayran ang tinuod yun nga nahitapo sa akong bana. Kung patay naman gani ikit siya. Gusto ko maduaw. Gusto ko maduaw ang iyang lupong. Ay, kabala ka. Mabalik ka ra lagi sa inyo. Ug may bawaan mo ra. Kung patay o buhi pag yun ang imong bana. Gusto niyo tabo niyo? Mura magkasukaon. Naon siya ka? Ambot. Kahapon pag ko nga mura kasukaon. Lain ang pamati na ako sa akong ginawaan. Usa? Diyos ko. Basin may sakit ka. Wala ba tayo tambal din nida? Pag ampig sa imong lawas, kay ni ara ba tayo ining dakong lasang? Way doktor din eh. O way parmasi nga madali-dali taog dool. Aron sa pagpalit og tambal. Masakit ka ni ko. Unya mamatay ko din eh. Bantay ka lang. Kagon naman yun ka ba? Usa? Di mahimo nga magdugay ko din sa Cebu. Kinahanglan nga makapauli kay Kusmitanaw. Aron ako'y mangunay og sulbad sa krimen nga gipasangil ako. Di ko makatugot nga magpabilin nga gawas nun ang matuod nga kriminal. Hoy! Oh, dool man ka? Ano sa man? Okay nang pamati mo si Mulawas? Lain gihapon ang pamati ko sa akong ginawaan. Sige gihapon ko. Murag kasukaon. Ginuol talang ka. Kay may ipamalihog ko nimo. Oh, ano sa man na? Kakanunon kong manggang hilaw. Pangitay kong manggang hilaw, bi. Lami kay ikaon. O sa to? Kakanunon kag manggang hilaw? Uy! Basin og mabdos ka! Unsa? Ako? Mabdos na? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!